makabalik kung giunsa ka paghigugma sa Ginoo. Kung unsa ang iyong gibuhat dito sa cross para sa imong kaluwasan, kung giunsa ni Jesus pag-antos aron ka makabaton og kaluwasan, kung atong awiton ni pagbalik soon, imuang paghinumdum sa imong kaugalingon kung unsa ka di kahigugma, kung unsa ka paghigugma sa Ginoo. Kung giunsa paghataw og bili sa Dios ang imong kinabuhi,